everyone! Welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Draco! Oy! Midungoy ng iyang liyog, anaw! May kahoy nga nagtaop siyang dugat! Uy, sabi patay. Alis to, tara! Ano ang kriminal sa to palibot? Aniya ang kriminal! Tama. Atong kita ng kriminal. Oh, aniya raw siya! Aniya raw siya upan ka na to! Labas pa kayo ang dugo na nang kipatay! Busa dili pa ka na dugay! Kadi... Pagkita, kriminal! Kung kinsa ka man! Pagkita! Sorry kay Agaan. Pero amog ang kipangita og maayo ang kriminal dito sa palibot sa kanitang gitulda-tuldahan sa gawas aning langob. Ay, oo lagi. Pero ang inyong gipangita, dinihraw man ka na mo. Ug nagkapatay na usap. Mabitaw ay. Haskang kanahan na bagay ini. Kinahanglan nga mailhan ang yun siya, Binsoy. Dili ta mo padayon nga to sa himutangan sa mga bahandi. Kana kung dili man yun, masulbad kining problema ha. Saan man ta natin ni Agaan, oy? Daghan man ta aming imong mga sakop. Pangita gito pagi, Binsoy. Mientras salig pa kunin mong kanahana ka. Sige, good. Akong paningkamutan. Sige, manggawas ang balik kining langop. Na, mahuman kita ni buhata, Agaan. Ayaw pagbuot, Binsoy. Kay mao ni akong desisyon. Kay nahuna-huna ko lang, mas lisod siyang ilon kung niya kita sa soon. Adlaw o gabi din eh. Kangit-ngit ang mas hinatoy ta din sa palibot. Oh, o sabi itong gipangita din ni Agaan? Ang kriminal o ang bandi? Ayaw ko kwestiyonan na ng pahina, Binsoy. Mao na'y angay ka rin mong tawhana ka. Mao ka na'y angay sa tao magsulug-lugak siyang respeto ka na ko. Isip agaw. Wayo sa kaninyong muhimong susama sa gihimong pagkwestiyonin ng Binsoy sa ako nagkabot ka desisyon. Oo. Sige, manganda man tanan. Araw kita manggawas og balik kay kanininig ako. Kay wa kita'y dag-anan ining kriminal din eh. Asa mo tayo pahimutang ni Agaan? Tungod yun sa baba na ining langop, tauran na og tulda ang gawas ka bahin. Aron ang mga kinahon nga mga bala, mga battery o operated light materials, o mga pagkaon, safety gihapon din sa suod. Nining entrada nga bahin, ani kita maghimo. Sige na, lihok na yung kabo! Binsoy, bangon na niya! Bangon na niya naman! Kangiyog sa palibot. Walay kahayang nagikan sa Bidlisyo sa adlaw sa gawas nga bahin ang nakasuon. Kilayo na kukikan sa mong dapit nga akong giagian nga dunay beto. Pero kinidapita, nahinumdum pa ko. Nagkining gilayo na, tagaliog na unta ang tubig. Pero gikan sa may baba dito sa ilawom nga bahin sa dakong linaw ubos sa busay. Tagatuhod na gid ang tubig. Oh. Mga kabug-katong ng lupad. Natugaw ko ang ilang pagpahaway. Daghan paghihapon mga kabug susama ka dito. Kahayag? Oh, suho nga. Kahayag gikan sa ibabaw nga bahin. Suho kayo. Dili ko makaharong sa iyang kasuho. Diyos ko nga ano kini. Unsay buti pasabot ini. Unsay buti pasabot ini lang itong amahan. Nga ano kini. Magkahayag. Dunay anino sa tao sa taliwa ka bahin. Unsay buti pasabot ini. Unsa?
Mayo kay wakaday madayon sa kong pagsukmag nimo. Diretso ka man ganun ka, kuya. Gikabuhi man ko sa imong kumo agaon. Makamatay ning kumuha o mahinay kan, Binsoy. Swerte kang ikabuhi ka lang, Binsoy. Unya agaon. Ato na kang mailhan ng gayo na ang kriminal? Ni anam kita dinis gawas nga bahin in dakong babas langop. Mamasin gihapon kita. Dili kita mulunga. Hangtod nga mailhan og mapatay ta ang mitumaw nga kriminal. Kinsa ka? Tubab! Kinsa ka nagmugna o kahaya sa plaza? Tubag kung kinsa ka! Di ka gani rin mo tingog! Pusunod naman ka! Sa sunod, anda na sa imong kalawasan malubong ang mga bala aning akong armas! Ako taon niyan! Si Insoy! Unsa imong tuya, Pinsay? Lain na ni Moy. Dayang ka nagpabuto sa imong armas? Ha? Nilugpata ang mga kabog nga namilit sa mga bato so din ng langop. Unsa imong tuya? Nganong milawas ka sa pagsuod din ha? Imo ba kompatyon? Sa? Oy, dili oy! Baka malang ka. Solte o sa imong tuya, Pinsay. Kaya nasukuro ba ko nimo? Humanin mo dudahin nga mga ako'y kriminal. Ha? Solte na yan! Unsa imong tuya na ako? Mao ba day, Sir Berelio? Mao na Aladdin. Akong gisugo si Binsoy pag sungko nimo dito sa imong nahimutangan suod sa langob. Nga naman day agaon. Unsa man day problema? Ay, doon na say patay sa akong mga hinanip. Oh. Ha? Doa, gipatambog ko na sab sa habog kayong pangpang. Di ba? Nasa ato pa. Wa pa gyud masulbad ang problema bahin sa nitong mga kriminal. Wa pa gayon. Pabilin pagtanghaga ka ng bahina. Ha! Kinsa ka gyud kining kanahan nga niya sa kong palibot nga mga kriminal. Ha! Oh, nganong imo man kong gipatawag, ha, gaon? Tungod kay nakadesisyon ako nga ilison ko ka mo si Binsoy. Oh, Sir Berelio. Mas kasaligan katingali nga mao'y himuon kong panguho sa akong mga hinanib ni ining dapita. Og si Binsoy, mausab ang manguho sa mga minero nga nangita sa ilhanan kundi tuwa mga hidden treasures. Oh, kumaw ka na. Sunahon ta si Binsoy kung muuyon ba siya gaon. Ako kining desisyon! Og dili na kailangan pagsunahon siya. Kay akong tingog mao'y masunod din nila din. Akong desisyon mao'y matuman. Ay, bait na bitawan na niya eh. Kaya ano, may mahimo day ka sa pagbalibad sa tong agaon? Ha, Binsoy? Manay problema diaron. Ikaw na karon ang manguho sa mga minero sa malisod kayong gimuhaton, Binsoy. Kaya ko, ani na malang ko uban ni Mr. Virgilio Beneperte nga atong agaon. Unsa man nila din? Sabotahe? Unsa? Nayabag na ka? Unsa ko'y sabotahe? Hibawaan ko lang. Nga ikaw ang nisugyot ini kang Sir Virgilio. Dili ka lang gid niya magmay. Kaya nga ano? Imo sa kompatyon? Si pagtuwa mo na ako. Kriminal ko? Nga dili man? Aw, ambot lang ka. Kiwa para ba'y usa ka natong nahibaw. Konsekensa gyud ning mitumaw karon nga kriminal. Pues, dili ka na ako ladin. Dili ako ang kriminal. Labi lang dili ako, Binsoy. Dili sab ako ang kriminal.
naman ko'y mahimo agaon. Niya na. Andam na ko sa akong pagsungasong dito sa ilawom lang. Maginaot ako, nga sama kang ladin, mayo mo sa buntang pagkada ang imo ni mga tao nga mao ang mga minero. Akong paningkamutan. Buhata kayo! Dili kay paningkamutan lang. Tinoda kayo! O agaon. Utob sa akong mahimo. Buhaton gid ako. Akong ibuhos ang tanan akong abilidad o katakos. Akong ipakita nimo nga dili ko inutil nga pagkatao. Sir Virgilio Beneferte. Gihatag ka na bitaw og igayon nga magpakita sa imong labok. Pero hain man. Unsay nahitabo? Unsay midangat Binsoy? Ha? Propeta. Has ka biyang graan na ganyang pagkatao ay ladin? Di ba? Nga wa manggit kay nahimo aron pag ila konsekensa ang kriminal? Sumbagayon ba nila to? Saman, ha? Ladin! Yamat ra noon? Nagtuo kang sibugan ti ka Binsoy? Ha? Sige! Hamad do! Hamad na yun! Ay, amat ha? Ha? Sige! Ha? Ha? Sige, pag pinagsanay ka ba? Kay kung si kinsa ninyo ang malupig, may akong bukan sa o! Ano, sige! Sugdi ng kumbate! Kay bugtuon ko si kinsa ninyo ang mapildi! Sige! Sugdi ng kumbate! Lahat ka! Sorry kay agaon. Agaon, sorry sab kayo. Kini magud si Binsoy. Oh, si ako! Naunsa ka? Hoy, naunsa ka nga ako may pasanginlan? Ay, yamat ra noon. Ya, saman, ha? Ha, saman, ha? Oh, agaon. Sir Virgilio. O saban! Gusto mo magpinatyanay, ha? Sige! Pag pinusilay mo duha, atagan ko mong higayon. Bulos man yun mo mga armado. Ala, sige! Pagpatay mo lang din, Binsoy! Ay, Binsoy, Ladin. Ah. Oy, kamo! Huwag manghilabot kanila ni Binsoy o Gladyn, ha? Kay desidido man sila susak sa kanila nga magpinatyanay. Pasagdan ta sila! unsa man? Ha? Binsoy? Ladin. Oh, diri mo. Huwag manghilabot kanila. Lang ko ta mag-away, oy. Ikaw ba? Ay, magpinasayloay na lang ko ta kung may atraso na tong nahimo sa kusa. Oh, Binsoy. Naibaw ko. May nahimo kong sayop nga nanimo. Sayloan na lang ko. I'm sorry. Anong nihilak man ka? Ha? Naunsa ka? Isang taog salbahis ko. Isang taog daotan ko. Pero, ano sa kibalatian, oy. Ladin, I'm sorry. Saman, nakapasaylo ka na ako. Pasayloan ako, Ladin. Pasayloan ako. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.